everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Wa mo gunang? Tubag ka kong tarong. Unsay imong nasayran sa kidangatan sa akong anak. Oh, Tugan sa tinuod, Sarge. wa lagi nang dibi. Wa! Sarge. Nang, Oh, hinuon. Suod gyud kay mong managhikala sa akong anak. Mga di gyud kumutuo nga may kalabutan ka sa nahitabo niya. nang dibi. Wa gyud poangod ang nagbuhat niya sa ingon. Nang dibi, di lang ko, di may mong makikstorya ko ni magdugay nang kay naku importanteng lakaw. Aris ako na nga. Wa gyud ko masayop sa kong pagduda. Ang iyang mga higala maurasap ang hudas. Salamat sa Diyos kay gilikay pa yun niya sa kamatayon ang butang Misael. Wa niya itugot nga maalaot si Misael tungod sa usa ka dakong misyon magnubugto. Mubangon unya siya ug manimaw sa tao o mga tao nga mao'y responsable sa iyang ginangatan karon. Hipuson gyud unya niya sila. Kay mga sagbot man sila nga ngayong silhigon. Husto ka, General. Ang subo lang hunahunaon nga naangin intawon ang inusinting dako intawon kayog nahimo aron maluwas si Misael. O siya'y buot mong ipasabot, General Mark Ognes. Gipatay sab nila ang mag-uuma nga mao'y nakaluwas niini. O siya, Mao kanay tinuod, Magno. Gipatay sa mga kagaw si Puldo nga mag-uuma. magbayad unya sila sa mga kamot ni Misael. Ang armas sa vigilante, nagitunol ko kanimo, niya itong katapusan na itong presunti. Itong gano'y kanto palihog ni Misael, kay sumpay kanto sa iyang pagkatao. Oh, Magno. Gihipusan ko gyud ang maong armas. Kwadrado ang hustisya, ang katarungan ug ang kangayan, ug si Misael unya mao ang mamahimong promotor niini pinaagi sa putsaw nga kamot alang sa dinalian nga hustisya. Vigilante. Mo'y laktod nga pagkasulti. Bunog na tingali kayo ang termino nga vigilante. Maayo tingali nga atong tawgon siya og esquadro. Esquadro. Unta, mao kanay ako sugyot. Nindot. Tulukibon og makahuluganon. Kung ang hustisya sa yuta, dugay ang proseso o mapalit ang mga kamot sa esquadro. Tulin o paspas ang paghukom batok sa mga abusado. Tulin o paspas na hustisya alang sa mga dinaw-daog o mga linupigan. Salamat niya ng maong ideya, Magno Bugto. Ang esquadro mao'y pong unya nga kaintapan sa mga daotang sagbot sa katilingban ug mga kagaw nga opisyal. Nakita gid nako sa reaksyon ni Sarge nga guilty siya Inday Alia. Kung mao ka na nang, giluiban ka tingali niyang iyang suod nga hikala. Salpahis nga Sarge. Hudas siya pagkahigala ni Misael. May kaba raon niya nga moabot sa tao nga traitor nang. Mahimong dili pa karon pero moabot ra gid unya kanak. Di lalim ang nahiaguman sa akong anak. Busa isip inahan. Mangita gid ko ani og hustisya. Nagkasabot kay ko si mong kibati ng Debbie. Salamat Inday Alia. Dako gyud kaayo ang akong pasalamat sa Ginoo. Kay naa mo si General Mark nga maayo kaayo namo.
Ilabi na gyud kadto sa akong anak nga si Misael. Ay kinakuna-unaan nang magtinapangay lang kita ninyo. Pagkabuutan mo gyud. Sama ka gyud sa imong amahan. Mubati ka mo og tabang nga wa gyud bisag jutay lama sa pagpakaaron ingnon. By Sarge, by Jam, bulaylo lang sa ta. Oo, Boss Major. Okay, bossing major na ko. Panidan talang una. Kung mapasa ka baon niya sila og kaso. O gamong doa, paniid lang una mo sa sitwasyon. Oo, Boss Major. Ako, andam naman ko. Ipakita yun na ako, nga hingpit na yun ko mitiwalag sa mong kasuod nga managhigala. Yan na. Ingon ni ana ang gusto kong mabati, by Jam. Dili sama aning by Sarge. Nga pirming linya nga iya sa mga liba mo'y akong madungog. Boss Major. Kaya nga no, di ba ko tinood? Ha? Sakto na siya mong pag-insulto sa kong pagkatao, boss. O magani nga pagtarong, pagpakahinog kay ni aka sa akong mga kamot. Nakasabot ka? Ha? Boss, lagi na kayo mong pag-ilan ako, Boss Major Gaspar. Ka! Nakailan yung kanako, by Sarge. Busa ayaw yung kong palaguta kung dili ka gustong walwagon ko ng bangag sa imong ilong. Susumbuhan ining akong pistola ug anak ko kinipabuta. Major. Vice Hearts, huna-huna ang anindot ng imong kinabuhi karon. Wa na ta mapagtong sa kainit sa pagpamaligya sa kadanan og tubig. Utang nato ni sa buutang si Boss Major Gaspar nato. Sukad masukad. Wagi ko madapati ni Bay Misael. Bisan kusi man lang. Pero lahi ko ni Misael. Kana mo yung naunaan yung pagayo. Busa pagmatngon yun ka mo. Sakto si Boss Major Vice Hearts. Bay Jam. O ang Misael nga matod pa nimo sukad masukad. Wa gyud makadapat nimo. Karon naghambi nagkayugot. Og labing siguro maningil gyud unya siya ninyo. Manimaos gyud unya siya ninyong iyang mga higala. Major Gaspar. Apil gyud unya mo sa iyang panimaslan. Kay apil man mo sa nakaingon sa iyang gidangatan. Nalipay ko nga gibalhin ka na yun ining private room ining hospital, Misael. Pagpakaayo ha. Si Mama Libby. Hain siya. To pa sa gawas, may gipalit. Mga resita sa tambal alang nimo nga wa sa pharmacy ni ining hospital. Alia, Sir Mark, Oh, daghang salamat sa inyong kaayo. ayaw ka naghuna-hunaan, Misael. Pagpakaayo, aro di pagkanaog mo niya ang paghukom. Batok sa kagaw, nga buot untang mo patay kanimo. Excuse me, Dad. Di lang ko ganahan nga maminaw bahin ni Ana. Sige, padayon lang iha, Alia. Sir, gusto samtang akong pasalamatan ang nakaluwas na ako. Misael, di ko lang una sa sultihan nga gipatay sa mga kagaw ang mag-uuma nga mo'y nagkaluwas niya dito sa bukid. Palihog lang, Dibi. Likay una ang pagsulti kaniya bahin sa gidangatan sa mag-uuma nga mo'y nagkaluwas niya apan gipatay sab sa mga kagaw. Oo, Sir Mart. Likayan nato nga matandog ang iyang emosyon. Kay dili para ba siya ligon sa pagkakaroon. Salamat kay sa imong pagpakabanaalang sa akong anak, Sir Mart. Aha. Numero man kini ni Madam Ching dinis Pilipinas. Ni ka ang dragon nga insect. Oh. Hello?
Madam Ching, Hello, Madugas Al. ni ka na ba di ay sa Pilipinas? Madam? Oo, ako niya na Pilipinas, Bichon. Ako balik na. Hmm. Ako balakot kayo, lakot ayo dagan limpyonon ba? Unsay boat mong ipasabot, Madam Ching? Nadagan talay dol. Samtang wala ang madang king pa. Mao nga ako lagot. Mula sila tagbot ako, kinahanglan ka na silikon ba? Manglimpyo si ako, Mitchell. Nakasabot ko. Sabot mong ipasabot, Madam. Ako gusto ka na tanaw ila patay sa ilaha ba? Naatasiklito pa nagpigo. Apil na sila mga talaydor sa palayan. Okay. Andam kong mapatay na lang giingon mong traidor sa triad, Madam. Kana. Okay, sige. Ikaw na andam sa imo ka na kaugaling. Kinsa sila? Nga atong hukman. Ha? Kana kaliwat bual mga dalagon. Insek na kulakot. Siya ka na chinoy. Negosyante. Dugay na po yung Pilipinas pa. Kana siya pa si Mr. Gigyuban. Uy, usa sa mga board of directors sa Chamber of Commerce. Daning syudad. Mao ka na, dili ba? Kanang maong Filipino-Chinese nga ginganlan mo, Madam Ching? Siya in charge collection sa Chinese chapter. Siya ugong daghan collection pa. Kanadaghan man yun siya mga babae. Kanaganahan siya mga batanon pa. Mao ka na siya kulakot. Ug ako gusto na buak sa utok pugo. Siya nga buaya nga insek. Okay. Sige, Madam. Kana ikaw dali ha? Ato ka dayon safe house numero 2. Kadto ihawanan ba? Ha? Okay, Madam. Oh, sige. Kaya ko gusto ko makita siya King Abuman igo mga palagikan imo almas pa. Dili ka ba di ay makaako nga mutipi og kaliwat di mong insik, Madam? Ako suko na. Kadagan na hukman kamatayon mga talaydor sa talayan. Pero dagan paghihapon mga dalagon ang buhaya o talaydor paghihapon o sara kadatila ka na Mr. Tino Guyuan. Maupuno na pailog ka na Madam Chingba. Ako lagot na ba? Okay, bye. Bye, Madam. Ni ana di ay ang insik nga dragon, si Madam Ching. Bangag sa ilong kwarta na sab. O yaran ako si kasuhon ng akong kagalingon nga problema. Bahin kang misail. Ug sa misteryosong cooler nga nagpaila nga siglina. Mo'y akong unahon ang pangwarta. Ug ang akong katungdanan isip membro sa Markang Dragon. Ha! Bisan og dakong buhi paday ka, Misael. Apan piso ra kay ka. Nga makigkontra nako, bangag sa ilong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.